Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ni ining taknaa, atong pagabuklato ng atong Biblia sa Marcos Kapitulo 9, versikulo 14 hangtod sa 27. Apan sa dili pa, once again, akong gipaabot ang akong pagpanimbaya sa akong lolo nga 93 years old nga si Isabelo Laure Sr. Mark chapter 9, verse 14 to 27, ang giingon dinhi. Sa namalik na sila ngadto sa ubang mga tinunan, nakita nila didto ang usa ka dakong panon sa mga tawo. Dihay pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga nakiglantugi sa mga tinunan. Sa pagkakita gayud sa mga tawo kang Hesus, natingala sila pag-ayo, midagan sila og mihimamat kaniya. Unya gipangutana ni Hesus ang iyang mga tinunan, unsa man ang inyong gipakiglantugian kanila? Ang usa ka tawo nga diha sa panon mitubag magtutudlo, ani gidala ko kanimo ang akong anak nga lalaki nga dili makasulti kay giyawaan man siya. Kun atakihon na gani siya sa yawa, ilamba siya sa yuta, unya mubula ang iyang baba, mukagot ang iyang ngipon ug mugahi siya. Gihangyo ko ang imong mga tinunan sa paghingilin sa yawa, apan wala sila makahimo. Si Jesus miingon kanila, pagkawala gayud ninyoy pagtuo. Magsige na balang akog uban-uban kaninyo? Magsige na balang akog pailob kaninyo? Dad-angari ang bata. Ug ilang gidala ang bata ngadto kang Jesus. Sa pagkakita gayud sa yawa kang Jesus, giatake niya ang bata ug mikirig ang bata ug unya natumba sa yuta ug naglimbag-limbag nga nagbula ang baba. Dugay na ba siyang naingon niini? Nangutana si Jesus sa amahan sa bata. Sukad sa gamay pa siya, mitubag ang amahan. Daghan ng higayon nga misulay ang yawa, pagpatay kaniya pinaagi sa pag-itsa kaniya ngadto sa kalayo ug sa tubig. Busa kaluyi tabangi in taon kami kun makahimo ka. Nganong miingon ka man kun makahimo? Ang tanan mahimo sa tawo nga may pagtuo, miingon si Jesus. Ug diha-diha ang amahan sa bata miingon nga naghilak, do na ko'y pagtuo, apan dili pa kiniigo, tabangi in tawon ako. Namatikdan ni Jesus nga ang panon sa mga tawo nagkaduol na kanila, busa gimanduan niya ang yawa. Bungol ug ama nga espiritu gula ug ayaw na gayod pagsulod kaniya. Misinggit ang yawa ug gipakurog niya pag-ayo ang bata ug unya migula. Ang bata murag patay nga tanawon, busa ang tanan miingon patay na siya. Apan gigunitan ni Jesus ang kamot sa bata ug gipabangon ug mitindog ang bata. May the Lord bless the proclamation of His word today. So, samtang si Jesus tuad dito sa bungtod during the transfiguration katong nausab ang iyang panagway, ang iyang hitsura kauban ni Pedro, ni Santiago ug ni Juan, ang uban niyang mga tinunan wala man pod ingon og relax. Gumikan kay nagsangyaw usab sila sa pulong sa Ginoo, gani dunay mga iskriba ug mga pariseyo nga nakiglantugi kanila. Ug dunay demon possessed nga bata giyawaan nga gidala sa mga apostoles aron hinginlan ang mga yawa, pero wala sila makahingilin niini. Ug kini nga sugilanon mga kaigsuonan gi-record kini ni Matthew, ni Marcos ug ni Juan, pero si Marcos ang pinakataas nga detalye. O sa dihang nakita nila si Jesus, excited siguro ang mga tawo kung unsay buhaton ni Jesus. Sa bata nga giyawaan, gihimamat nila ang atong buhi nga Dios.
ug ang amahan sa bata mi dangup kang Jesus ug nagpakiluoy nga i-rescue ang iyang anak or tabangan ang iyang anak. So dunay tulo ka bahin ang atong pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining taknaa. Una, the condition of the boy. Atong tun-an ang kondisyon ni atong bataa. Ikaduha, the inability of the disciples to deal with the condition of the boy. Wala masulbad sa mga disipulo ni Kristo ang kahimtang ni adtong bataa. Ug ikatulo, some important truths about faith. Importanteng mga kamatuoran mahitungod sa pagtuo ug pagsalig sa Dios. So, muuna kita sa unang punto, ang kahimtang ni adtong bataa. The first thing brought to our attention, mao ang kahimtang sa bata, mga kaigsuunan, nga naka-record sa verse 17 ug verse 18. Ang iyang simptomas, muraog simptomas sa usa ka bata o usa ka tawo nga gipatol, magbula-bula ang bakba, magpangagot ang ngipon, unya mugahi. Sumala sa sugilano ni Matthew sa Matthew 17 verse 15, ang giingon sa amahan, "Sir, kaluy iintawon ang akong anak, patulon siya og grabe ang iyang pag-antos kun musugmat kini, makadaghan na gani siya mahulog sa kalayo o sa tubig." So doon na siya yung mga convulsions nga destructive gayod, mga kaigsuunan, posible nga iyang ikamatay. And the text makes it clear nga ang iyang kahimtang dili lang lawas nun nga kahimtang gumikan kay dili kini matambalan sa medisina. Dunay supernatural nga hinungdan niini, demon possession. Giabusuhan sa mga yawa kadtong bataa. Ug kinahanglan nga mahimong tulid ang atong panabot sa giyawaan or demon possession sa Bible. Tungod kay ang Biblia wala man nagtudlo kanato nga tanang mga balatian resulta sa demon possession. Pero duna gayoy naka-record sa Biblia nga dunay mga balatian nga demon possession ang hinungdan ug daghang mga higayon na himamat kini sa atong Ginoong Hesukristo ug iyang gihinginlan ang mga yawa. Matthew 4:24, "Sir, kaluy iintawon ang akong anak, patulon siya og grabe ang iyang pag-antos kun musugmat kini, makadaghan na gani siya mahulog sa kalayo o sa tubig." Ang mga demonyo, mga fallen angels kana nga nahailalom sa pagbulutan ni Satanas. Sa bag-ong tugon, makita nato ang mga demons nga musulod sa lawas sa mga tawo, unya mukontrol sa ilang baba, mukontrol sa ilang nilihukan, mukontrol sa ilang sinultihan. They were able to speak through the mouth of the individual and answer when addressed. Naka-record kini sa Biblia, busa dili nato kini dudahan, mga kaigsuunan. Og ang Biblia naghisgot sa daghan kayong mga butang mahitungod sa mga demonyo. Sila mga ahente ni Satanas. They are personal beings. Bright po ni sila. Doon na sila intelligence. Doon na sila emotion. Doon na po sila kabubuton. Og doon na sila gahom. And they are morally depraved. Dautan kayo kining mga demonyo. Ang mga demonyo, mga kaigsuunan, walay gahom nga musangka sa atong Ginoong Hesukristo because they were under the sovereign dominion of Jesus Christ. Mas gamhanan ang atong Ginoong Hesukristo labaw pa kaysa mga demonyo, og sa gipalayas ni Kristo ang mga demons, gipakita sa atong Ginoong Hesukristo nga si Satanas pildido gayod, mga kaigsuunan. Pildido gayod. Og sa katapusang higayon, sumala sa nahasulat sa Revelation, si Satanas kauban ang iyang mga demonyo og ang tanang mga tawo nga misunod sa kabubuton ni Satanas itambog sa linaw nga kalayo. So mukato ang unang punto, the condition of the boy. Ikaduhang punto, the inability of the disciples to deal with the condition of the boy. Walay katakos ang mga disciples ni Jesus nga sulbaron ang kahimtang ni adtong bataa. Wala nila mapalayas ang demonyo. Previously, gitahasan ni Kristo ang iyang mga disciples nga mo langyaw ug mo sangyaw sa ebanghelyo ug mo palayas og mga demonyo. For instance, Matthew chapter 10 verse 1. Gitigom ni Jesus ang iyang napulog duha katinunan ug gihatagan niya sila gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu ug sa pag-ayo sa tanang sakit ug balatian. So ang gahom ni Kristo sa pagpalayas og mga demonyo ug pag-ayo og balatian
una nang gipaambit niya sa iyang mga disciples. Naka-record pud kini sa Mark chapter 6 verse 12 to 13. Na sinatian gayud nila nga bisan ng mga demonyo musunod kanila. Busa ng lakaw sila ug nagwali, Mark chapter 6 verse 12 to 13, nga ang mga tawo kinahanglang maghinulsol sa ilang mga sala. Ilang gihinginlan ang daghang mga yawa ug gihaplasan nilag lana ug giayo ang daghang mga masakiton. Ug niadtong gipadala usab ni Kristo gisugo ang 70 ka mga disciples. They came back nga nalipay kaayo, nahibulong sila, gumikan kay bisan ang mga yawa misunod kanila. Luke chapter 10 verse 17. Unya mibalik ang 72 nga malipayon kaayo og miingon, Ginoo, bisan ang mga yawa mipatuo kanamo sa among paghingilin kanila, pinaagi sa imong ngalan. But this time, katong mga disciples ni Jesus Christ wala makasulbad sa kahimtang ni adtong batang giyawaan. Nga ang manifestation is patulon. Ang giingon sa Mark chapter 9 verse 18, gihangyo ko ang imong mga tinun-an sa paghingilin sa yawa apan wala sila makahimo. And then girebuke ni Jesus dili lang ang amahan sa bata kundi ang tanang mga tawo. Labi na ang iyang mga disciples. Pagkawala gayud ninyo'y pagtuo. Magsigi na balang akog uban-uban kaninyo. Magsigi na balang akog pailob kaninyo. Dad-a nga ri ang bata. Well, this is a great contrast to the glory of the transfiguration. Gikan sa pagkahalangdon kaayo sa hitsura sa atong Ginoo, sinag kaayo, danag kaayo, silaw kaayo, karon si Kristo yano nga mi kauban kanila ug nagministeryo kanila. Nadunggan sa mga disciples ang tingog sa atong Ginoong Hesukristo ni adtong gibautismohan ni Juan Bautista si Jesus Christ. Nadunggan nila ang tingog, "This is my beloved Son in whom I am well pleased." Ug nadunggan kini ni Peter, ni James ug ni John didto sa Mount of Transfiguration. But after that, ang pulong nga bibungat sa baba sa atong Ginoong Hesukristo, "O unbelieving generation, how long shall I be with you?" So, gibadlong ni Jesus ang mga tao gumikan sa ilang pagkadili matinuuhon. Unya ang teksto nato nagaingon nga si Kristo nasuko, nadismaya kaayo si Hesukristo. O unbelieving generation, o kaliwat nga walay pagtuo. Kang kinsa man si Kristo nadismaya, kang kinsa man si Kristo nasuko. Of course, nasuko si Kristo sa mga iskriba ug sa mga Pariseo nga posibleng nalipay, nagkatawa nga wala makahingilin ang mga disciples ni Jesus sa mga yawa nga miulipo ni adtong bataa. Imbis nga maluoy sila sa bata, nagkatawa hinuon sila, nalipay sila. Mark chapter 9 verse 14, sa namalik na sila ngadto sa ubang mga tinun-an, nakita nila dito ang usa ka dakong panon sa mga tawo. Dihay pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga nakiglantugi sa mga tinun-an. So perhaps usa sa ilang gipakiglantugian kadtong walay katako sa mga disciples nga mihingilin sa mga yawa nga miulipo ni adtong bataa. Miingon tingali itong mga scribes and Pharisees, peke, daw be, asa naman ang gahom ninyo sa ngalan ni Jesus nga inyong gipanghinambog, nganong dili man gani na pahiling kawas kining bataa. So imbis nga maluoy sila ni adtong bataa nga giyawaan, nalipay hinuon sila nga wala makapahingilin sa yawa ang mga disciples ni Jesus Christ. Pero nasuko usab si Jesus sa amahan sa bata, nadismaya usab si Jesus sa amahan sa bata, gumikan kay kulang kini sa pagtuo, walay pagsalig. Mark chapter 9 verse 22 ang giingon sa amahan mao kini, busa kaluy og tabangi intawon kami kun makahimo ka. You see, nagduda pa gyud kun makahimo ka. Gani nga miingon si Jesus nga unsay kun makahimo? Ang tanan posible sa adunay pagtuo nga ang bot pasabot, walay imposible sa atong buhi nga Dios. Pero si Kristo nadismaya gayud siya ug nasuko siya sa iyang mga disciples. Gumikan kay sa makadaghang higayon nasaksihan nila ang gahom sa atong Ginoong Hesukristo, nasaksihan sa ilang duha ka mga mata. Pero wa pagyud gihapon sila makasabot sa ministeryo sa atong Ginoong Hesukristo. Gituman nila ang pulong ni Kristo pero nagsigi gihapon sila glantugi kung unsa ang but pasabot sa pagtulun-an ni Kristo. Busa katong giingon ni Jesus sa verse 19 nga, magsigi na lang ba akog uban-uban kaninyo? Ang mga disciples ang direct nga gipadunggan ni Jesus ni adtong mga pulunga.
Magsigi na lang ba akog uban-uban kaninyo? Magsigi na lang ba akog pailob kaninyo? Dad-angari ang bata. So they had received the brightest light. Kung sa kahayag pa, nadawat sa mga disciples ang hayag kaayo nga kahayag. Hayag kaayo nga suga. Pero kulang gihapon sila sa pagtuo. Ang giingon diri sa Matthew chapter 13 verse 11, si Jesus mitubag, ang mga tinago mahitungod sa paghari sa Dios gipadayag na kaninyo, apan wala ipadayag kanila. Luke chapter 12 verse 48, ang tawo nga gihatagan og daghan paninglag daghan, apan ang gihatagag daghan pa gayod, paninglan usab og mas daghan pa. Ang mga disciples gihatagan sila daghang revelation, daghang mga kahigayunan nga masaksihan nila ang gahom ni Kristo, nganong dili man gihapon sila matinuohon, nganong kulang man gihapon sila sa pagtuo. So dismayado ang atong buhi nga Dios sa iyang mga disciples, nasuko siya. Pero gipakita usab sa Ginoo ang iyang pasensya sa iyang mga disciples. These disciples had been with him for almost 3 years now. Pero wala gayud gihapon sila makasabot sa ministeryo sa atong buhi nga Dios. Pero gipakita gihapon sa Ginoo ang iyang kaluoy niini nga higayon, gumikan kay miingon ra magyud gihapon siya nga dad-aragon ang bata diri. Dad-angari ang bata. What an example to us. Dunay mga tawo nga kulang kayo sa panabot, pero sama sa atong Ginoong Hesukristo, despite His indignation and disappointment, nagpakita gihapon og kaluoy ang atong buhi nga Dios. Gumikan kay iyang giayo gihapon kadtong bataa. Ay nguna na man punta tubangan sa Ginoo sa makadaghang higayon. Nahulog kita sa kasalanan, nahulog kita sa pagkawalay pagtuo, pero natilawan gihapon nato ug nasinatian gihapon nato ang kaayo sa atong buhi nga Dios sa matag adlaw. Sa dihang makasasala pa kita, I'm talking to the fellow believers of the Lord Jesus Christ. Ang giingon sa Romans chapter 5 verse 8, apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang paghigugma kanato. Kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Ikatulo ug katapusang punto, ang mga importanteng leksyon mahitungod sa pagtuo nga gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo niining higayuna. Nagtudlo ang atong Ginoong Hesukristo after niini nga paghitabo, iyang gipasabot ang panghitabo una sa amahan sa bata ug sa iyang mga disciples usab nga atong pagahisgutan later. Ang amahan sa bata nagpakita og pagduda sa atong Ginoong Hesukristo. Imagine ang giingon sa amahan sa bata verse 22, kun makahimo ka kaluy-i ug tabangi in taon kami, if you are able to do anything. So, ang tawo nga madudahon ug walay pagtuo, maghuna-huna gayud na siya og negatibo nga butang mahitungod sa Dios. It's either ang Dios dili makahimo, or walay kasayuran, or walay pakabana. So, mo kini ang pagpanglihok sa unbelief, kining pagduda sa kaluoy, pagduda sa katakos sa atong buhi nga Dios. Kun aduna kay mahimo, kaluy-i ug tabangi intawon kami. Nganong dili man gyud mosalig na lang sa atong buhi nga Dios? It's either ang iyang pulong tinuod or bakak. Now, unsay tubag sa Ginoo sa amahan sa bata? Nganong miingon man ka nga kun makahimo ka? Walay imposible sa tawo nga adunay pagtuo. Ibut pasabot, walay imposible sa atong buhi nga Dios. He can do everything. Mao nga mihilak ang amahan ug miingon, aduna ako'y pagtuo, pero dili pa kiniigo, tabangi ako Ginoo. So gi-acknowledge sa amahan nga kulang ang iyang pagtuo ug moupod kini ang atong kahimtang. Pangayoon nato sa Dios nga iyang patubuon ang atong pagtuo, mga kaigsuunan. This is the testimony of our life. We believe in God. We believe in the Lord Jesus Christ, and yet there are times nga ang atong pagtuo huyang gayud kaayo busa. Musinggit kita sa Ginoo, mutawag kita sa Ginoo, Lord, help our doubts, help our unbelief. And yet, due to our fears, ang atong kahadlok gumikan sa kulang sa pagsalig, nasayod si Kristo niini nga kahuyangon. Busa giribiyok sa Ginoo ang iyang mga disciples, giribiyok sa Ginoo ang amahan sa bata. Gumikan kay nagduda siya kaniya.
Maupod kini ang gibuhat ni Kristo kang Pedro. Nakalakaw na biyaunta si Pedro sa tubig. Nakalakaw na. Lord, kung ikaw na, palakta ako sa tubig. Sumilakaw si Pedro. Paglingi ni Pedro, nakita niya ang mga balod. Nakita niya ang paglihok sa hangin. Ug nahadlok siya, busa nag-anam-anam siya og kaunlod. Mitawag siya sa Ginoong Hesukristo. Tabangi ako, giluwas siya ni Kristo, pero gibadlong siya ni Kristo sa iyang pagkakulang sa pagtuo. Ingunana kita. Ingunana kita mga kaigsunan. Na sinatian nato ang daghan kayong pagtabang sa Ginoo, makaingon kita adunay pagtuo ug pagsalig ang atong kasing-kasing pero dili paigo. Dunay mga higayon nga dag-on kita sa pagduha-duha, dag-on kita sa pagkakulang sa pagtuo, huyang sa pagtuo. The good news is that when we call upon the name of the Lord, aron tabangan ta niya ug iyang paliguno ng atong pagsalig kaniya, mutubag gayud siya sa atong mga pangaliya ug sa atong pagampo. Ang atong buhi nga Dios pasensyoso kaayo. We need the constant reminder of the Word of God daily. Dili motubo kita sa atong pagtuo kung atong gipasagdahan ang pagpamalandong sa iyang pulong. Kinahanglan kita og constant makanunayon nga reminder gikan sa pulong sa Ginoo. So, nagtudlo si Kristo mahitungod sa pagtuo ug pagsalig after this. Dunay private conversation si Kristo kang iyang mga disciples. Kaya natingala ang iyang mga disciples. Nganong wa man nila mapalayas ang mga yawa nga nag-ulipon ni atong bataa. Mark chapter 9 verse 28. Sa dihang nakasulod na si Jesus sa balay, gipangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sa dihang wala na ilain nga nakadungog, nganong wala man kami makapagula sa yawa. So, grab ni Kristo kadtong nga kahigayunan aron magtudlo siya sa iyang mga disciples. Ug unsa ang rason nganong wala sila makapagula sa yawa? Well, mas tataw ang pagpasabot ni Matthew sa verse 18 to 19 sa Matthew 17. Unya miduol sa tago kang Hesus ang mga tinun-an ug nangutana kaniya, nganong wala man kami makapagula sa yawa? Si Jesus mitubag, tungod kay wala man kamoy igong pagtuo. Sultihan ko kamo, kung may pagtuo kamo nga sama kadako sa liso sa mustasa, makasugo kamo niining bungtura sa pagbalhin ug mubalhin kini. Pinaagi sa pagtuo walay dili mahimo ninyo. So ang ilang pagkakulang sa pagtuo ug pagsalig sa gahom sa Dios mao ang hinungdan nga wala nila mahinginli ang yawa. God left them without power. Santiago kapitulo 1 bersikulo 6 hangtod sa 7. Apan papangayua siya uban ang pagtuo sa wala gayoy pagduha-duha, kay ang nagduha-duha sama sa balod nga musunod bisag asa huy pa sa hangin. Ang tawo nga sama niini dili makapaabot nga hatagan sa Ginoo sa iyang gipangayo. Their lack of faith led to their lack of prayer. Kay ni adtong wala nila mahinginli ang yawa, mitawag unta sila sa pangalan sa Ginoo. Aron tabangan sila sa Ginoo, but they did not pray. They did not call upon the name of the Lord. Ang ilang kakulang sa pagtuo mo'y hinungdan nga wala sila makaampo. Ang tawo nga kulang og pagtuo ug pagsalig sa Ginoo dili na moampo. Kay gasalig ko siya sa iyang kagalingon. Usa ka na kailhanan nga igsuon kulang ka sa pagtuo sa Ginoo, gumikan kay wala ka mitawag sa iyang pangalan most of the time. Pero ang tao nga sa Ginoo lang gasalig, kanunay nang muyango-ngo sa atong buhi nga Dios sa pagampo. When we do not believe, we do not pray. So check your prayer life, mga kaigsuunan sa atong buhi nga Dios. Faith in Jesus Christ. Pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Faith demands looking to this world. Atong tanawon ang kahimtang niining kalibutana, atong tanawon ang mga hagit niining kalibutana in the light of the power of God. Musalig kita sa Dios, tinuod nga ang ato ang mga kahimtang nga giatubang bugat kayo, pero mas gamhanan ang atong buhi nga Dios. Tinuod nga ang imong kasalanan bugat kayo. Imagine ka nga buutan ka tubangan sa Ginoo, but the truth says ikaw dautan na tubangan sa Ginoo. Tinuod nga dili nimo maluwas ang imong kaugalingon, bisan pag unsaon nimo paningkamot aron ka maluwas, dautan ikaw, nahiilalom ikaw sa tunglo sa Ginoo. Itum kayo ang imong sala, tinuod na.
Pero mas gamhanan si Kristo. Mas gamhanan ang iyang dugo. Mas gamhanan ang atong buhi nga Dios nga luwason ka ug limpyuhan ka, papason ang tanan nimong sa ligi siya higala. Ang pagkamatarong ni Kristo ug iyang dugo igo na nga mutabon kanimo ug muhinlo kanimo paghinulsol sa imong sala ug salig lamang kang Kristo ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Karon na makahimo si Kristo, walay imposible kaniya. Ug ang tanang mutuog mudangop kaniya, dili gayud niya balibaran, dili niya isalikway. Magampo ta. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa. Padayon namong gipangayo o Dios ang bunga niini. Padayon namong gipangayo nga dili magduda ang imong mga katawhan kanimo. Pasaylua kami sa daghan kayong mga higayon nga nagmadudahon ang among kasing-kasing, which is an insult to you. Tabangi kami sa among kahuyangon o Dios. In Jesus' name we pray. Amen. Gathered here within this place, we can share in God's redeeming grace. There's no room for doubt or fear. We can feel His presence here as we face each passing day. We will serve and honor and obey. And if hope should start to dim, we will know our trust is in Him, and we will keep our faith alive. God will always be our guide. Through the darkest night, we will see God's light. We will keep our faith alive. We will live as God has planned, though at times we may not understand. Many things we may not see, but His grace will help us believe. From His word we learn the truth. Through His power we all are born anew. With His strength we will not fail, for we know our God will prevail, and we will keep our faith alive. God will always be our guide. Through the darkest night, we will see God's light. We will keep our faith alive. When we share the love He gives, all the world will know that we are His. In Christ's name we stand as one, and through us His work will be done. Help us to keep our faith alive. Holy Spirit, be our guide. Through the darkest night, let us see Your light. Make us keep our faith alive. Make us stand
Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.